Kumusta brother Tom? Okay mo bro, nung kasla buri-bura na. Inyo man daytan. Sakbayak kami nga nagpakastoy kat. Nalabsak na kita ubing nga kakanta. Kat Apay bro, mamati ka ti alien? alien nga, inyo mga alien ting kunamon. Ajay ngay na isabsabali nga parskwa. 30 years sakti tilobungan awan pa nakita nga alien. Okay? Apayasi ka, ada nakita mo na ya. Kat, awan pa'y magkiti Mudagayam. Ngum, kankanayon da gaming nga. Kankanayon da gaming nga, kankantaan da gidya ubing. Iya, di na kang kantaan da. Denggaman na laeng. Sige. Sampung mga daliri, kamay at paa. Dalawang tainga, dalawang mata, ilong na maganda. Apaya ata. Imagine mo amin. Sampung mga daliri. Sampung mga daliri. Kita maajay ramay na. Dapat isa ka na kin ima na mutlaan. Ada yan kasi nga parsuaman. Kamay at paa. Dalawang tainga. Ano to pa yung lapayag na. Nagpangit. Dua nga mata na. Ay. Nakita ang ti kasi nga parswa itatan. Sino ti akin ima ti kasyay? Nga alien ti kasyay? Kurt. Kuna na pa siya maude. Ilong na maganda. Andayay ti napintas ti agong na dito yung ngayon nagayay sa sabaling nga lugar ti gayay. Gusto brother nag-creepy.